Mayong adlaw. Recorded by X Thunder Gaming. Ma, mga nagibiyaan man minimo, ma. Ngano man. Ay, kabala ka, babe. Ay, alam ko. Dili ka na ako pasagdan. Carlos. Carlos, wa na si mama. Before your mother passed away, I promised her that I will support you and your sister until you finish your study. Oh, really? Also, your mother bought you and your sister your own house so that you will no longer be renting. Oh, thank you, Uncle George. Thank you so much for your kindness. Hala no, maayo gani kikipahimutan gid mo sa inyong mamang daan. Una siya nawa, no? Lagi day. Og dako sa juga akong pasalamat ni Uncle George. Ang afam ni Mama pa. Bitaw ay, grabe gyud. Buotan ni kay siya nga pag-aafam. Kay bawa sa gyud siya mubati ninyo ba bisag dili mo niya mga anak. Mao gyud day. Day, una lang ko nimo ha. Kay basig nangita na to nako akong lula ron. Sige day. Kita na lang taog ma. Amping. Ikaw sad. Diing ka man gikan, nadugay man ka. Nami gihimo nga group project la. Kaha? Upas sinasa naman abot ang inyong uyab-uyab ni Carlos, ha? Ayaw, gyud pagdinuang, ha, Lori. Tingaling nalimot ka nga si George mo ay nagasto ni mo. Patay gyud ka na ako, dili na ko maapilan og pada atong Amerikanuha kung mabinuang ka. Lola. Iyag doon ang lula ni mo, eh. Carlos, ayaw pagsultig ano, uy. Klaro mo gud kayo, babe. Maong nibantay na siya ninyo. Tungod kay, nasad siya madawat, gikan sa Amerikano. Ikaw nasad mismo ang niingon bitaw, di ba? Nga, sa una, katong wapay Amerikano si mama ni mo. Nga, naglisod mo. Kung mudagan mo niya, aron mangayo kaon, di mo gina siya mutabang ninyo. Di nagtanay mutabang, unya, yaw-yawan pagid mo. Unya pagid, napuno pagid sa saway si mama ni mo niya. Naano naman lang sabi sa akong manghod ni Lola. Sige lang, uy. Gamay naman lang sa atong paabutin. Mo-graduate na kita sa college. Hinuon sad, babe. Maong, sige na lang. Pila na lang bitaw katuig ang imong pag-agwanta. Bugnaw ang tinagda ni Carlos nimo? Uday. Klaro na lang day. Kaya bigo man naman, nakuha naman niya yung gusto diha nimo. Ngita na tuglaing putahe. Day. Adto ato sa ilaw eh. Pangutan siya. Ipaklaro niya. Kung nagbinuang man gani sa nimo, deserve man sa tingali nimong may bawas tinuod. Day. Nganong niya magkasama? Tungod kay gusto ko lang klaruhon kung naunsa ka. Nga na, ka. Bugnaw ka na kay tinagdan ako. Sorry, Lori. Pero, di na ako. Makibuwag na ko nimo. Carlos. Nga naman. Naabay lain. Wa. Pero, narealize lang ako nga gusto kong akong kaugalingon na po may hatagan akong time. Narealize na ko nga sa pila ka tuig, wala yung nag-uban, hindi kita. Gusto ko mag-grow. O gusto sa ko nga mag-grow sa ka. Carlos. Sakto nang gibuhat ni mo, Carlos. Oh. Og ikaw, day. Ayaw na nagpamugos kay wala naman kay gusto ang akong anak nimo. Tita. Ma, Recorded by X Thunder Gaming. ayaw lang pagkapila-pila sa mustorya. Hotan awara?
Mo nang batasan na imong nakuha ang mabayana, ha? Ma, please lang. Amo ra ning Lori. Sagdaming kamilay magsulti. Ay, nabahala ka. Basta kaya nga kung masulti lang yun mo, ha? Sakto nang imong gibuhat ka, nakigbuwag ka. Pag-enjoy una mo sa inyong kabatanon, uy. Sayo kayo kang nisoda ng uyab-uyab. Ha? Wa pa gid ay gihapon makagusto si mama nimo nako para nimo. Dili na nato lisod-lisod ng atong kaugalingon, Lori. Panahon na sa tingali nga atong isig kaugalingon na sad mo atong i-priority. Ug dili ang atong relasyon. Carlos. Unsa? Wa na katungay si mong binuan nga sakit? Oday. Uy, hala. Uy, pagpiti, uy. Basig mabtos ka. Unsa? Day. Positive. Mabdos ko. Uy, hala. Uy, unsa kon man ana ron nga. Nakikbuwag man ka si Carlos ni mo. Mo na'y problema na ko ron, day. Pasultihisis tinuod ay. Dili man kinahanglan nga magbalik mo ba, pero sultihisis tinuod aron makasuporta siya siyang anak. Day. Unsa? Mabdos ka? Mao na, Carlos. Inuo ko. Pero ayaw ka pala ka. Wa ko ni Anhi aron makigbalik ka na ako. Ni Anhi lang ko. Kay feel na ko nga naa kay katungod ka mahibaw. Kung musuporta man ka, mas maayo. Pero kung dili, okay na sad. Pes. Ato tabuyo sa mo. Ha? Ansay po mo ipasabot? Magbalik ta? Ay, ansa naman na din ang orasa? Karoon pa man ko nakamata, eh. Hala, alas 2 naman dahil sa hapon niya. Wa pa ko makakaon karong adlaw. Walang kikupukawa ni Carlos ay... gutom na da. Mangukay lang ko dito sa ilang kusina, bi. Nangaon na dahil tingali sila kay gamay naman na yung sudan nga nahibilin. Sige na lang, uy. Ikuon ko lang niya. Daghanon ko lang ang kanon. Oh. Ha? Ngiga ni mo, no? Kaon-kaon ramang kag-imo? Huwag yung ka makahuna-huna og pangagda? Tita, Unsa gyud kay nagustuhan sa akong anak ni mo, no? Huwag yung ko mahibaw. Gwapo man unta akong anak, pero wa ko mahibaw og unsay iyang nakita ni mo. tita. Kailangan gusto mong pangapaw. Unsa ka? Carlos, Hmm. unsa ka kun maglain lang tagpuyo. Oh. Buang ka? Ano? Kaya ni mo? Oh. Ayaw ko obligahan na, Lori. Eh, di ba ko andam sa ingon anak kabugat nga obligasyon? Naagyo'y libre? Adto gasto kag mayo? Carlos, Ugoy, Lori. Ang dami binagkwarta inagpanganak ni mo, ha? Ayaw pagsalig na ko. Carlos.
Ay, kabuang good na ng Carlos, good. Unsa ba hinungdan di? Ay, nga, nakigbalik pa man siya nimo. Nga nakikipon siya kung dili man din siya musuporta. Nga, unsa man siya? Dawat laglimpyo? Ha? Hilas tawhana, ah. Hibawaan pa day, no? May pagwa na lang ka makigbalik. Kay sukat lang nga nakigtipon ka, no? Dili lang problema sa kwarta yung gihatag nimo, kung dili hasta sa emosyon. Kuyaw, ano, hasta ang mental health nimo. Tingaling maapektuhan unya. Day. Unsa man? Na nakahinatig kong para inig panganak nimo? Oh, Carlos. Naa na. Ambi, Ha? Nga naman? ako ikupot kay tingalig magasto niya na nimo. Ha? Unsa man? Okay, salig na ko. Dili man sa ingon, pero... Ihatag lang lagi na ako. Kaya tingalig magasto niya na nimo. Tita, si Carlos? Ay, sayong milakaw eh. Og mahimo ba? Sunod, ayaw kong pangutan ah. Kay wa ko nagigaid ang akong anak nako. Kay kung gigaid ko pa na kaniad to, waon ta ka dinis amo ron. Tita. Carlos. Huy, naunsa day ka? Ha? Unsa man di ko? Nakabantay mangkot ko nimo ning nangaging mga adlaw ko. Murag, lawom kikakihuna-huna. Ha? Ay, kuan di ay. Pila na lang kasi manang mga anak na baya ko. Iandam na ko sa kwarta, ha? Oh. Huy. Huwag man ka mo tingog, iandam ko sa kwarta. Carlos. Lori. Sorry. Ha? Kasi buti mo ipasabot. Asa na yung kwarta nga akong gipalain mo? Wa na. Siwa na. Nakurot na ko sugal. Pinuo ko ni mo in town, Carlos. Uy, ikaw kong binuangi ko. Lagi, mo ni tinuod, Lori. Sorry. Lori. Ay, pala, bigay, mablos ko na. Ayoko, Kupte! Hayop ka! Hayop ka! Hayop ka! Hayop ka! Hayop ka! Ay, naku! Lori! Nganong niya ka? Lori, please. Nahibaw ka, Carlos? Dako kay akong pagmahay nga nakigbalik ko nimo. Kay tingali kong wapa. Way siguro buhi pa unta ang akong anak. Naaunta siya na ako ron. Mong pahawa na din kay bisan ka dos dili og dili ta ka mapasaylo sa imong gibuhat nako. Lori. Nung araw kay tamis ang alay di Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. O kito mga higalang kaagi ni Lori nga taga Bais City, Negros Oriental. Uban hindi mo lang alam, hindi mo ba nararanasan? ang maong kaagi gibuhatan og duwa sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusab mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ining talamanon handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio
3rd floor, Jose R. Martinez Buildings, Menia Boulevard, Cebu City. Ubatay para sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya.